Anya laki din! Ay, nagadulakit din tilalaba ako na ya. Imbagkan ka, Mari Marta. Tabasit lang day talaba. Apay ngay, agsangit ka matang. Ay, talagang agsangit akon, Mare. Apay aya, sangitam day talablaba. Kat saan matunay nga ado. Kita ang man day tilalaba. Adayo ado ngam day talabaam. Ay, agsangit ka talagan. Katuan, ano iso ti kahit mong aramidan? Ay, Berto! Berto! Naan ano ayan nila kay mo? Si Bibiyag pailaang anasabat ko, di ka naman. Ay, Berto lakay ko! Happy ngayon sukat na kita sa balay. Ha? Anya? Agyaman na kamare, taintulod nak dito ibalay. Kasano nga min, kat kunamot nga agtayo, kan ti panagkitam. Pudno mo ngamin, Mare. Agtay-tayo kan tilubong gapoy ti inaramid ni Berto. Ay, jak man mamati nga isukat na kanila kay mo. Apay asaan ka mamate? Kano insukat nak iti sweet 16. Ay, nagubing matan nga, tinang isukatan na ken ka. Ay, Berto lakay ko ay. Amangan mat, no nadamdamag mula ang dayta. Amo matan dito yung lugar tayo. Grabe, ti chismis. Pudno Mare. Adda nang isen kanyak iti litrato da adwa naka-holding hands da. Nasingpot kamot nga asawa. No apay nga isukat na kapay laang mat. Kawan, siyak tagluto, aglaba. Jak tupayin masangot ag sagaysay. Ay, amo ko, no apay nga insukat na kanila kay mo, ti sweet 16. Anya ti amo marason, Mare. Saan ko mamasair ti riknam ngam agrup-rupa kamot ngaminan akalaban. Nagloko akong pare kang. Oh, aping agkatawa ka kasta. Inistoryak laang adda babae ni kumparim Aberto. Agalakan? Apay, sana yan nakakatawa na ita ba kay? Apay kumaan nakakatkatawa. Kat no pirmi nga agrongrungaab ni Mari Marta. Imbes kumaamaasi ka, agkatkatawa ka kit din. Anya klase apanunot na itadakan ka. Ay, wala niya. Apay, ngagbayso akil lahat na nagkatawa. Ay, aguuyong kansan. Ti rason no apay ngagkatkatawa ba kay? Kit gaputawa mo itsura ni pare Berto. Nagngisit lang araw dahin. Pandak pa'y. Handa pa'y lagayam kumayatkin ko ano ba'y. Sapay tupol. Oh. Day tamat nga ruti pa kasi si daawak. Apay nga tamat. Nimod Mari Marta. Iso nga isukat da iti sa balay. Kaputan na ungay. Iso day tati kunakkan ko ana. Agrup-rupa kalaban. Agasam tayo din na odi ang nagapad. Kinama na pare Berto iti ba da? Anya? Inaramid na day ta? Wow, napay di mamaw. Nagtartaray ni pare Berto ang nagpadaya, kin nagpalaod, nagpaabagatan, kin nagpambiyanan, lilimo na lubong ay. Ay, sus talaga amarigatan ka, tawanan ni pare Berto, Mare. Ay, kas makita mo, Mare. Agasam man itadwaan nagdadakkel at timbang awitan. Kaba alam nga awitan dagita nga gigidan. Nalagan laang mo, Mare. Nalagan day taken ka? Un, Mare, nalagan. Ni, anya day taawit mo ngay anak kasupot. Napanak gimatang itibagas kan asukar di ta kantina. Kasanong nga amayawid dagita ita. Susuuno ko na, Mare. Anya? Ada susuon mo? Ada pa'y awit mo adwa atimba? Kat, awan nga rod nila kay kumare. Naskan nga aramid dagito para kadagiti 5 nga anak may.
Naimbak ka talaga kin ni Mari Marta. Agasem, tanaawit na di dua nagdadakkel atimba. Kin adapay susuon na di ulo na. Sa bali la di nakagpil di kilikilina. Ay, nakita mo't gayam, apay adi mo pa ila tinulungan. Ne, apay ko matulunga. Kit ka ba ilan na mga inyaway? Ay, ti kunam kit di sadot ka. Siya man tinakita mo. No babaero ni kumparim Aberto, si Kamat, sadot. Nagtal na ka man. Nakabulsalat ta dagita imam apo manag na dita igid ti kalsada nga inaldaw. Agberbero ka pala nga ron iti trabaho. Kat, adang aron tinabiro kam. Naguray ka ngamin na. Ay, saan ako na makauray, agtrabaho kan. Naguray ka, agtal na ka. Ni mo't pari Berto na ita. Itan sa lang ang nagawid ah. Ay, siputan talakay no, anya ti mapasamak. Way, hindi talikod ti balay dang agsipot. Ala, agin inayad ta magnatap no saan da ta amadlaw. Ay, nagrigat ti biyag ko. Siyak la amin nun. Agluto, aglaba. Ay, sus, ada kalaban. Ay, adag tatakaw anak astrak dito'y balay. Ay, ayan nandiyo badang. Ay, siyak day na, oy. Nagawid ka pa ilaang, awanan kay tibain. Ay, agtal na kasi ka, Marta. Hindi naklayatan ni Batang. Nagaw-awid ka pa ilaang, salbag ka. Ay, di naklayatan iti Batang kunak na eh. Apay, kaya't mo ama balo adi na oras. Ijay kalatan ayan ti babaen. Ha? Ay, kati sumay. Umay ko laalaan da kiti bado kan gamit ko. Taijaya ko. Anya, panawan na kamen. Isukat na kamin iti day as sweet 60 na babae, ma? Ay, di mo ilayat ko nakit na eh. Batang day ta. Panawan ka man layan. Awanan kay ti baeng bertaw. Ay, sus. Nay, sa akin iti planggana. Ay na. Anay. Ay, sus, natamaan ka lakay. Pirmi mo't nga agapadan ngamin. Ay, tumayab mo tin nagiti planggana, kas kada pinggan. Ay, agawitan. Ay, tangarudan tani. Ado pa'y ti patayaban ni Mari Marta. Kunak amare, no narisuton ti parikutyo kini Pari Berto. Tanakita mi mo't anagawid. Kasano amarisot mare? Kat imay na inala dagiti gamit na. Kayat mo sawan talaga apumanawan. Nuan mare. Ay na, ay sumatlagayam nga uray la pinatayab mo dagiti planggana kan pinggan. Ha? Kasano nga mom? Ha? Kuha ngamin. Nakitam siguro at imayab dagiti planggana kan pinggan ijay tawan niya maray. Aywan mare, kasta tinapasamak. Nagpigsa ti panangibarsak mo mare. Nakaungeta ngamin mare. Isungarod a husto jay kunak nga agrupo pa kaakalaban. Ha? Wan sa ngagpaiso mare. Nang nangrunan nagigam ka iti banang. Ay sus, kasla ka la tumagbat. Kasla kalaban nukwan maray. Ay nanakamak ka kumare. Ison sa ngagpaiso nga insukat nak nila kay ko iti sweet 16. Naamiris mo matlangan mare. Wan maray. Kayat mo nga agsublikan ka ni Pari Berto. Wan amare. Ang mumut alima ti anak may. Iso nga road, anas kan abaliwam day ta. Kasla kalaban alangam. Mabaliwak pa'y ayamang sanggano akon manipod pa'y ide. Baliwam adi ti sexy alanga. Pang misis alanga. Mabalin nga ta. Bayam ta syakto ti makamo ken kamare. Nay, turo orayam dito paray. Ay di man pagluganak nga agpaili paray. Awan pa'y met lumabas sa jeep. Mano talaga ti lumabas sa jeep dito paray. Apay nga mindasan ka, mapanidya para daan na ya. Saus. Ang mga naumay ijay ni Marta, kamatan nakto pa iti badang, narigat ay. Ne, apay nakabag kamay paray. Ha?
Pagan anay ko dagito'y pare. Apay papanamaya. Agkabalay kami na. Yay sweet 16 na chis ko. Talaga gayam nga the sweet 16 mo paray. Kasla interesado ka. Kaya't mo, taibirukan ka man. Ay, tilay bagbagan mo pare oh. Di mo ko na mabuting ka kinimisis mo pare. Apay, sika saan? Kit no nakamamak di lang ana. Kasla pong matay ni bakit ko pare. Mas dawak yung nga. Tamay turid mo lahat nga isukat ni misis mo. Ako na makarup-rupay ti kalaban. Makaumamay. Di pagamam ka pare. Ang mga numatagbat naktulakid Iso asakbay ang mapasamak na ita. Ay panawa ko. Jakpay kaya't ti matay pare. Anya nga tinagsaritaan nyo kini kumparing Berto ije waiting shed. Awan, nagitam lang nga nagsarita kami, agsuspitsa ka manay. Siguro sursuruan na kang agbabayan niya. Tila sumsumre dita panuno mo. Padasam nga agbabae. Awan iti panunot ko na ita. Nasken lang adi mo panunutan. Sadot ka lang aruda, nagbabae ka pa lang. Ay, padasam kunak tumat. Naimuti pa ng kusila mo kanya ako na yabang ay. Padasam kunak tumat. Ni, parlor mo daytoy nang ipanam kanyak maray. Wan, dito'y kaapumintas. Saan nga taan nangina dito? Mabalin atawaran. Sino ti customer? Ni kumarek man ang Marta. Ay, si ka? Manungay ti bayad ko. 1.5 umanayan. Buokan ko. Nakasil kami ngamin. Oh, dinagla ka. Plus jay training ko kan kuana. Training. Anya training. Training at tapno agbaling ka sexy amisis kanila kay mo. Suruan ka amag na sexy. Agunay kasmay sa sexy kan aglang lang sexy. Oh, mayat day jay Mari. Tapno saan kang agrup-rupa kalaban. Rugyan ka din di training mo. Apay ngay, Jack makitkitan ni Kumari Marta sumaksak daw. Manang tangdanan iti sumakto iti danumda. Ha? Apay kimapsutay. Insardang na ti sumakdo ata ang mga numatin nagjay matris na. Hanggang angawak ka mo. Pinagsardang ko na atapno saan mo adila-dilawan. Kahit kumusta ngayon dahi ta Kumari. Ta insukat dahi iti sweet 16. Numakitam tuman kit ni kumparim Aberto. Ibagam tuman nga agawid ta umay nakitaan ni Mrs. na. Tapay. Ay, basta ibagam mga agawid. Ibagam, emergency. Ne, apayanas ka nga agawid ak pare. Anya tinapasamak. Emergency ka nung ano pare. Ay, sa bagay. Makabulan na nadyak nagawawid. Si Kaki di mo. Nalipata mo na naming pinsan di pamilyang paray. Kasano? Ket no agrup-rupa mo't ngamin akalaban ni Marta. Ay, nasayaat mo. Tagawid kan pare. Ta emergency ka no? Ay, wan pare, pudno nga da emergency. Apay mare, anya tinapasamak. Kat agawid ka ngamin Ay, makapadanag mo't lang road. Taapay ko mamadanagan ka. Ay, ikaw, ay basta. Sige, agawid akon mare. Ne. Ay sus.
Sa balin samot abalay dito nasarak ko Ne, nakurtinaan mo't na nagititawakan. Ay sus, ne, nagbanglon. Iti nasayat arumara kon. Sa dino ti papanang, babe. Ha? Marta? Ay, siga day ta? Nakigtot ka, ta saan akong akalaban nuk alay. Ay, agtagtagain na paksama time. Ay na, agrengkan, Bertaw. Ay, anyalaki din, Bertaw. Agrengkan, Na sexy akmat kat, no kayat ko ti agpa-sexy. O anya, sobrang ka di pa'y, jay sweet 16 mo. Ay, sanan. Ay na, dito yakon sibay mo bakit ko, seksi. Ay na, mabalin mo matgay, ang tiag pa seksi. Ay na. Ay, anya laki din. Ti pudno nga yan, kit ada kakuyog na, asakripisyaw kakabsat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.